Sa'yo pa kayo. Kabuk ulo ni. Mahaw na. Hindi na bilhin, ulo. Kuha lang yun, ihurot gabi na. Daghan man gud ning gabi eh. Sobra kilo gud ning gabi. Ang dagan na yapon dosi ka buklanggam. Dawin tikani tikling. Duha ka limokon, tikling. Ano yung limukon? Tikling, dako kayo tikling, murag ka balon tali. Sobra kilo, pila mo kabuk. Natulog ng uban suro, mata. Taon-tanan oy. Taon-tanan? Taon-tanan. Sabi lang ni mga uri wala. Aw, di ulim day kagabi mo no. Na naman day ka, di naman to pwede di ulion. Kay mabahaw. Gani. Bukan nagsugod bulak ko yo. Liki na. Hili ay. Kuan gapo to ilaha. Gabi na puno sa tong bulak tong kakawan. Mao gud gapo na ni gud. Pero ako pa kuan pa desisyon og bulak. Pinigid boy. Mas okay ni ko ato wa man to upaw man tong ipabulak na puro bulak bunga to. Kating ko ana. Pinuha. Mga kabayo. Anong spray puro ba mga busok. Yo. Gigamayan de kaninyo ha day. Dire? Ito katabang yung mo tanan. Kay una man mo ato. Nakilang ngayon naman mo dito pero tunga ra lagi ko Bahin nun. Ay no lang. Dagang kay pabulak oy. Lamanan, lakson las. Bulak ito lang ko lani. Mungkoy sa Dominga? Gana lang yung udel. Des kakawan mo baga kayo sa Fernandez baga yapon kayo pero kuan man kaduha mo lahi magugbulak ni kaduha gud. Kay parehatong sawaan ba tanaw nimo patindaghana. Pag hinarbisay ana pag binalutay ana dagko imong estimate pero gamay ra gaglusot kay gawas man ang bunga. Di parehatong pagsugod no gamay ka tanawon. Nasulod-sulod. Dagang kayo glusot. Kini sulod-sulod ang bunga. Asa lagi ka na iruan na naman na diri? Ay gawas, kuyog na dre. Ay bagay laki. Diri na ginasin nyo Kuy-kuyok ba siya manulok bi? Uli mo po na. Humagkaon muli. Tulo pa mo kaon no. Away kanon. Kaon bagamay kanon. Lungagan siro na. Buhi ang Ang gilong sila. Dukot mabahaw ng nagod. Dukot na ako wow. Nagluto pa sila og baki. Wala man tiyo. Ang baso. Wala ba rin nan toy? Ako lang to kanan. Isawon pa namon. Luto baki. Kisa maning duyan re. Okay sa kay badul sa buwan. Mana tiyo ha? Tiyo kung maksan mo. Sudan no. Tawa mo sudan di badag ko kay na bakbak. Bakbak. Baki yan ang nagko kayo murag tingog murag wakwak. Patay na buhi. Patay. Gado mabalik. Kadig ko nga. Kaya baliw ning kauyan eh. Sa man kuya? Ito na kauyan na. Katuman ng murag kwan. Murag inyam ang dahon.
Sunog ng lubot. O pay, ito mantika. Yeng. Mantika kay sunog ng lubot. Dubo og baki. Oh. Mantika una. May na takaangan na John. Drio tapad. Oh. Kami kayo una ahos. Oy Bombay ana agol. Ako muta oy. Gamay. Ahos gamay, gamay. Ay abuo. Buo tibok wa maladad. Ini pagkaon sa sudan sa bukid o. Baki. Well, iguanan. Ini gabot na ng tubig. Tuslo na kakadali-dalian ng kuan, dakunil. Humol ba ya man kawas usap ay rin. Ayo mangganing kagid sa itoy. Ay. Digo bigatong dito kan taon na ben. Sa lamong ko sa una. Oh. Tingnan ko sa dawagan sa Boribiro ah. Kasang init dito. Ako na to ni luto og kuan, baki. Digo mga Wow, tingog na, kanuos na. Nambok na yung ruwa dito ba? Ito na madako. Kadungog na sa, makita na yung bunggo. Dagan-dagan na na. Oh, brownie ba? Palitan na siya na inyo sa tagya. Daladlaon na ninyo basa mo mga spray. Kitika og bukog. Buhi oy. Naana sila na Cheryl. Buhi wa naman nanay. Anday nanay ito. Ang duha ka iro na sila ha. Anday nanay. Lakaw na oy. Uli na. Naragyapon diha to ang Lariel ito. Wala nagbantay dito. Wala na. Dito balik ka. Dili na. Bato rin. Wala pa puli, wala pa puli kay kuan na Adventist biya to sila nya ang nagpuli ang mango di kambal kay Adventist man. Nya katong alik Kanding. ha? Mga kanding doon agapon. Na among gyap ya hay sila. Bisa masugot atong kuan. Dili. Adventist magibili na sa tagya kay Adventista biya tong tagya to no. Ngita gitu sila masaligan na nga. Di pa nga itong tagyo sandi? Alex. Oo? Wala, garik ito. Wala na siguro. Hayop rin na ito. Yang mata mo, boy. Pabo? No, wala naman to. Si Ariel ay kay palit bayaran og 500 mga disiti man suto ka buok tali. Adaghang manok si Ariel rito. 500. Ada ko mas kumo. Yaya oy. Itong babo niya pato. Wala. Kang Alex yung pabo. Itong pato. No? Ka Alex man to nya. Oh, yeah. Pila pa 100. Buam. Pagkapin tata. Unsa ni? Sudan niya. Ihaw tarog kwan. Na sudan baki. Unsa sudan na ni? Ha?
Di lang? Limpo bulad? Lim Baboy, karne sa bawon ba? Karing baboy? Oh. Muta. Ah, sa kay tiil diri. Diil man ay kuko. To, pa nung kog tiil sa lamisa na pero tiil sa baboy layo kay to bangkiruhan. Di ka balong timplahin ko na, baboy. Sugba. Di ka balong timplahin ko ng baboy. Hindi matilawan. Kilang, asinan ra gud. Dawat-dawat mo parat matabang. Tunga baka pre. Karon na rin nga expenses dala ni ugma. Karon ra ni dala ni ugma. Yapon. Dala niya hapon? Di ka pwede magkarni, mahal kain karni baboy. 300 kapin. Ha? Oh, 1 kilo. Butangan niya kuan. Karlan. Tuyo ra. Loy. Okay mo na. Pares sa toyo, kayo kuan son. Oh, sausaw. Ano? Ulan, tuyo. Ginagmay ra gud. Sino? Kapalit dai. Ha? Ika. Ika. Diya ra ko sa kilid naman diaon. Diya sa katong karinderya. Dalang spot din. Pagka dika ba kay padalan tabi kay wire. Okay, wire. Gagmay ko ba? Pino, di size. Panumpay ito ba? Ay patong pino kayo. Mag-size mo na. Putol mang husa kang pino kayo. Jack sampul yo. Size lagi, size. Size to. Size lagi. Tama nang usa ko eh. Hindi kayo. Gwapo ng dagko. Hindi kayo sa hubot ko eh. Lumulubong sa pampon. Imo hikot sa nga banatag bira. Lumulubong eh. Wala na, adobo na gyud, pula-pula na. Luto naman na. Gayam doktor ay. Ano, may titik kaon, di na kaon titik. Oh, tilaw na ako. Gawin na preng. Marat ka na preng ba? Daw. Ulang lang sili preng. Sili. May niya preng ba? Ito nga preng. May sili dia. Lami tel. Ito nga lang. Ay daghan na ka. Ay di, mantika mo guna di na. Lami kay na murag kamatis. Lingin nga sili. Nga lang eh. Kung ito ka lang gabi ka ni. Ilagon pa isa. Yo. Kasi yung gutong. Antay na, gandar ta. Lungag pa man, ay lahi lang ang kusinero, kuan. Tama ni, ako nun pre. Kalang ko pre. Grabe daghan na gid yung langgam no, wa pa man mo kurot. Basta na ba? Lunuri na yun. Itakang dali-dali. Ulay paminta, maghaon na. Oh, kaya da yun. Oh. Di maho na po paminta. Man ako anong sili? Seta. Cara mo ah. Lah, wa pa man luto katong sili nga putol-putol langa to. Pero wala na ko. Ilabay na si Rona ay. Makausapan pa niyo na ron, hilak pa mo na. Pre. Baro dere pre ko. Nariin ka ng kuhan man, mura man po anang tamping, katong gahian na dukot mo kanon. Pambubi. Ahos so. Gago like. Kaon tagamay. Ahos. Lawak. Di oh. Oh, nakin. Lami yung bakbak na. Panit may lami eh. Butang sa kainit. Umipod. Napaa oh.
Yan. Napa mangguda oh. Kapling. Hmm. Ibang taon na sa baro pling oh. Mabungkag magpuntun mo. Paahan eh. Hmm? Mabungkag. Geng. Di mo nga binili pala eh. Gawang kang yate. Di mo ka okay pala na bakit. Gawang kang yate. Kusa, bisa ko kong butong. Hinlo gud. Ikan ng speg, kuskus na kamot. Kaon. Taon. Sigo, padayon. Sipon-sipon ba butong ko ba? Hmm. Kuskus ang kuko eh. Ulo na pod. Ulo na pod. Lapot kay tuben kay daghan pun di side. Sa kakabo lang na pun di side dan. Si malimot ka. Ikaw lang mahal ng baki, yeng. Dili idla. Ginangutanan mo na. Ginukranay. Bakit daw niya? Napalay baki da. Mati nga pun mo. Hmm? Wala pa deh. Oh, luro man to. Luro dali ba? Magong bayad do. Sa oras. Sabi ta. Dito. Nagabos na dito. Diya may ladani malapano mula pa dong. Busla dito ba? Gipana ra ni. Gigagpo lang. Ana, mano pa boy? Tudlo. Nakap na mo ube eh. Ha? Nakap na mo ube eh. Dili dili ko pa na. Din. Abot ako, balo pag abot na mo. Unsa oras yung kauli? Dos. Pitna na Kapit na las 11? Ah. Tama-tama. Ya, nalutong lang ga mga apna gusto eh. Nito na pod. Sabi. Gabihan na gyud. Kurkurog na kong kauban. Kuros kagutom. No. Basa day. Lami kay kaon nila. Baki sudan. Duko, gyud duko.